sa Divisoria sa Tarna. Lakat! Kamera, mag-CCTV mo, kahit mag-CCTV. Kung gusto mo mag-CCTV, kana mura jud ni siya o ikaw ang sanina ako carbon mga kamutya na siya mga tanan hindi gusto nimo mga relos uban pa SIM card na na memory card wala ang memory card buro ang ngalan ni diri na place is Samshupo mga kamutya. Oh, so有啊，你北總之電話有咩輸入法佢都可以做到，北話輸入又得，省錢。Only siya, pili ka, 20-20, Naitagpuan, 60. mga barato ra. Ha? Mga payong, kasi gusto ninyo. Lagit ba siya o kuan Divisoria daghan pa jud tao labi na ron kay dunin lagi na tas mga relo gusto niyo mga relo naapos tanan mo na siya o diba Diri, mga nindot kayong sininas bata. yun say gusto ninyo mga sininas sa mga bata labi na diha sa mura ra sa ni siya ubay sa mua ubay lungsod wala siya lungsod sa ubay mga sinina sa bata ang akong amiga si Maiden ako di siya mo palit eh anong siya bata ayun apoy tag G's kana G's na siya pang bata pang baby G's $10 Tulog ni mo. napod pang tulog tanan side by side po na siya mga kamutya mga pangbata gusto magtidebe kanang walay gakson nagdang walay gakson muna siya gamito ninyo huwag taas kayo nga online mga chinilas mga uniform gusto ninyo Tara sa kang lola o kang lolo. sa bugin siya pang mama, pang nanay, pang Pang lulo legendary ni nga kuan color. mga bra, mga panty kung sa ubay pa ni naay sa Muslim daghan Mga legendary ang manood sa nana. sa amo abiya dito sa ubay may dir kay nagtag biya panty nasa dire mga kamutiya ay gusto mo na swimsuit o di Look ba cute, my dear. Nice color, my dear. Skin di ba Wait, Tom. pero mahal sa gihapon kay magpa-package ka mahal magbayad mga dulaan, mga alahas, mga original. Mga dulaan na siya sa mga bata, kung isa to din mga anak dara. Dayon. Sini lagi hapon mga dulaan. Asa na matantag 5, my dear? So, dito sa likod man to tuyok man tato. Muad kami niya sa tag 5 ha. Makakita mo dito tag 5, tag G's. Ay, okay na to. Ay, okay. Dili ka tagapalit kay kuan. Mga dulaan sa mga bata. Kuna, mga dulaan ko nagyapon sa mga bata. Ganang tanan, straight ito puro na sa mga dulaan, mga kamutya. Mga dulaan sa mga bata. Barato lang na siya. Ay, lahi man nalulaan sa mga dagko sa dalag.
lahi-lahi maninila ning lang mga dulaan. Nga example, giuhaw mo kay gisuroy-suroy, palit na lang kuda dire. Palit Moino mo tubo, na tubo dere, juice, celery juice, dire. Sa mga gipakuha nga magsuroy-suroy ba? Ay, Daghan paliya, gi suroy-suroy. juice. Di madali mo ko sa kadlok suroy-suroy dire. So, dire mo padong tag dire tag 5 dire. Wala na siya mga 5, mga 5. Mga sinilas, mga barat. Harap! Mulakaw ta! Asa? Ano? Dah mo sa? Sa? Sa mga sportswear, mga bag ni sa tanan, sa gilid. Style sa bag. Mga style. Another style. Bagbag style. Bag. Ligya. Kani tag 40 gid ni oh. Mga bag daghan. Kani 40 jud ni siya. Ilan na siya? 40. Oh, portable kayo no. Nindot ka na siya i-travel. 40. With kuha na siya with pouch. Ta. 40 ra mga kamutya. Pero dollar ha, dili pang sauce. Kani sa sinta. Kani gipayt din Gigi. Hindi na ko bait ang pakbag. Kani cute kayo. Oh, 38. Nya na ano siya kuan, mga pouch, mga Cute kayo. Oh, nice one. Nice one. ay parehas akong bag na asa. Pero kung gusto backpack, darang mga backpack. Tag 40. Oh, may mga cute nga mga sling bag. Pare, Sling bag. cute siya. Cute siya. Parehas na sa imo. Chinta. Parehas imo ha oh. Pintera. Napoy 50. Ay, gisel may der ay. 50 lang instead 59. Oh, dako-dako siya gumawa. Mga cute. Dagan kayo siya. Kanang padong mitam. Uli, tag 20 na lang siya. 20 na lang nang kanang mga bulak-bulak. Pang summer. Mga pulo sa mga lalaki. Mga barato. Ari diri mga Niya yung uyap, pero mugapo. Na. Mga ari diri kung ang mga kababayan kung gusto mo uli, ari man diri sila mamalit para ipang-package. Mga luggage. Dito na mi mo uli. Pakiki ay pud oy. Pang summer. Pang summer. Siksik, magabi mo na. Ang gusto mo, naibana ninyo kanimo halagang 35 lang siya, mga kamutya. 90s. Kayo. Ha? O ka na, ngayon kay Gana. Hindi siya my dear 65 only. Portable, di ba? Ganun. Wow, Kana. nice oh. Rainbow, rainbow. Ha? Asa pa, asa pa. Tanan mga sinina na siya diri dayon. Darang mga lagi. Where is? The luggage is there. We passed already. Asa? Mga bag na ukay-ukay. Oh! Sa halagang 38 ra. Grabe ka nindot ang cute. Wasa man. May mga ganun na labinag na mga driver diha, mga tricycle driver, easy ra kayo na siya. Diba? Fashion. Cute. Maayo ni siya pang sudlan og kanang uso pa diha mga kamutya sa mga magtungit bitaw. Sud ang mga sinsiyo. Asa na ni? Asa dapet? Ay, cute pang bata man na siya. O cute lagi yun sa umana nato nga. O mga luggage. Mga luggage, mga shoes. Wow, nice. Very nice. Balik ta, balik ta. Mga human na ta dira nga side. Kalo. Cute kayo. Oh, kung gusto maligog dagat, kana siya. Kagan kong mga headband sa mga kiagi sa mga sa batanon pa ko ganahan kog headband. Sabi nag-eskwela kog bulilis.
Garan. Mura siyang Divisoria, di ba? Divisoria, carbon, ubay, Banay. tabubanay. Kanon. Kanon. Pak, ganon na siya. Mga Kawil. ukay. Mura-mura lang daw. Mura-mura lang daw. Sabi ni Kuya. Ay, kanay sa luggage. Ganahan ko na may dear. Ay, uso kayo na siya sa una. Pangligog dagat. 59 per 60 kayo. kayo. Mga luggage nga. Murag paulion na jud miyan. Luggage. Lamin na Paulion na kay lami na kay. Pero ang virus, ano, Ilugpad. ang bag, labi naman masahiro, tag habal-habal, gamit kayo na, dali rin isudang buwan. Ang bata. Grabe gid mga kamutya baliling gid siya. Sa katahom. Dato nung kami. Kwarta na lang kulang. Kwarta ko lang. Iyon na dali ni magkuhan. Sampung sa mga kabungkuran. Oh, 4 upat ka buok 100 mga kamisin mga lilaws. Wala ko kita na sa central na ano. Dari. Dirita na 60 kay ning akong kuan. Vlogger. alin na sa mga pag Nagbainte. Gusto ninyo. Astig kayo. Nilas mga kamutya. Mga pante. Pero kasi siya nawa may tibak. Kan may der. Ano ni dagan kay tibak o sakto na inyo ang mga asawa. Mga kabit. Tanan, basta mauna to. Sige, bye-bye. Maura ni siya tanan. Basta dako, kayo na siya mga kamutya. Hindi na na mo nun tanan kay. Maura gihapon. Bye. Bye-bye. See you.